as I end my sharing. Kada ari na ko diri or bisan asa ko moadto usahay, mingon ang mga tao, Father, robot na po, Father, robot. Padayon na po sa robot, Father. Hangtod asa ko maglakaw, ino ko nga si Father Robot. Kay ay ko no, na ako'y istorya sa una, nga akong gisumpay-sumpayan. Para pag-undang ini, ako silang giingnan nga, ang robot namatay sa COVID. Di ba? Stop ng story. So, wala na kay kasumpay. Unya, upat man to ka season. Ang una, nangawat robot nga manakop og kawatan. Ikaduha, robot nga managpa og bakakon. Ikatulo, robot nga manakop og mahuyang kanang bayuton. Ang ikaupat, the talking robot, robot nga mosulti niyog sana all. So, ingon ko, wala na kay ako na pamalandungan nga robot na may gipangita. Dili naman si Senyor Santo Niño. Basin og nadala nako ang mga tao, dili kang Senyor Santo Niño kung dili sa robot. Mao nga agig pagtapos atong sumpayan og season 5. Kay naay robot nga nakasurvive. Kay nag-quarantine di ay. Unya nagtuog pa gyud. Unya nakadawat siya ayuda o mga sardinas. Robot Season 5. Kini nga title is Robot nga mi-attend og party panahon sa pandemic. So, robot attending a party. Sa iyang pag-attend sa party, misulod siya sa iyang yadtuan. Doon na may duha ka pultahan. Unya sa pultahan, nakasulat, male, female. Diri siya sa female ni sulod. Lakaw diyon siya. Pag abot sa unahan, naa naman siya nakabutang nga laing pultahan, duha na pud kabuok. Gisulat dito, relative or friend. Dito siya nisulod sa relative. Reklamo siya. Kutiha sa ding partiha, oy. Daghan patag pultang sultan. Lakaw siya. Paglibot niya sa unahan, naa na sa laing pultahan. Ang nakasulat, invited or dili. Dito siya nisulod sa pultahan nga, invited. Yaw na sa siya. Noon sa man ni, abi na ko ni kadto nako, kao na dayon. Pag-abot sa unahan, naa naman sa laing duha ka pultahan. Ang nakabutang, single, married. Di gipilit niya ang single. Ningon siya, naa paganini. Mugawas naman yung ano ba? So, lakaw siya. Naa na po pag-abot sa unahan, pultahan, duha ka buok. Ano nakabutang dito, with gift, without gift. So, dito siya sa with gift. Kay relative ko siya. Pag-abot dito, di na ni, gikapoy na ko. Naa paganilaing pultahan ron, mupauli na yun ko. Mugawas na ko. Lakaw siya, lakaw. Layo pa kayo. Kita niya dito ang kartula kay ang signage pareho man kadako diri sa Santo Niño. Exit entrance. So iyang nakita dito, vaccinated, unvaccinated. Dito siya nisulod sa unvaccinated. Robot man siya. Pag-abot dito, siya, muli na gyud ko. Adto siya. Paglakaw niya, kita naman siya laing pultahan. May gani kay usa na lang kapultahan siya. Last na gyud ni. Nakibaw mo kung sa'y nakabutang. Exit to Osmeña Boulevard. Exit ha to Osmeña Boulevard. Niya nakita sa ikawalong adlaw, salamat nga wala na mo reklamo nga dito may entrance oy, ari may exit oy. No? Kay robot pa mo, di mo reklamo, tao man mo, salamat nga wa mo reklamo kaayo. Unsa kaha kung ang maong robot, tao pa. Unsa kaha nga kung katong maong robot, ikaw to. Nga wa nakasulod kay unvaccinated. Dili ba ka maka-feel of discrimination?
Dili ba kang i-feel nga mula man tag gibulag-bulag ani? Dili ba ka maka-feel nga apil ba ko? Dili ba ka mga feel nga you are abandoned and neglected? Ako ni siyang giapil tungod sa punto sa tong tema. Senior Santo Niño, our source of peace in the walk of faith. Kaysa akong pamalandong ang tema karon, ila kining gipahaom o gibase sa synodality nga mga concern sa atong simbahan. Kung mingon tag synodality, it is journeying together, walking together. Kung sa panahon sa pandemya, bulagon ang lula ug apo, kung pinalanggan nimo ang imong lula, bulaga sila. Kung tinuod nga ayaw mo bisita, kung tinuod nga na paglagyo mo, di ba? Pero karon sikit na kayo ta. Mao ni giingon, mao ni gitudlo sa atong paglagyo. Nga kung atong sayuron, panahon sa mayon ani, angay tang magtinabangay, angay natong sutaon, kung unsa kita tinuod, isip katilingban ug pamilya. Naabi tay giingon, walay makapahimulag nato sa gugma sa Dios, patay, gutom, bisag unsang pagsulay, kapobrihon, gubat, dili na nato makabulag sa Dios. COVID lang. Sa COVID, nagkabulag-bulag. I-isolate. Mao nga sa pagbalik sa pista Senyor nga nag-face to face kita, gutom, uhaw kaayo, lami kang isikit, lami kang idikit. Og tinuod pa to nga dunay physical distancing, pangutana nganong daghang mga buntis. Mga igsoon. Tapos naman to, kini tapuso na nako. Niining tulo ka punto sa diin man nato masinati ang tinuod nga kalinaw sa Ginoo. Diha ba sa atong malipayong pagpaambit? Diha ba sa pagdumili sa pagsunod nato sa mga sugo sa Dios? Malipayon ba kita? Malinawon ba kita? O diha ba sa paggahi, pagpatig-a sa atong kasing-kasing, nagmalipayon ba kita? Si Senyor Santo Niño maong tinugdan sa tinuray nga kalinaw, samtang nagpanaw kita ning matuuhon, isip matuuhon, padulong sa atong langitnong Amahan. Huptan tang mensahe gikan sa sulat sa Hebreo o sa pulong sa Salmo nga nag-ingon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyo makasing-kasing. Timan-e nga ang kalinaw sa atong gihambin sa atong kinabuhi, dugay rang gidulit ni Kristo, ni Senyor Santo Niño sa atong kinabuhi, apan nahimong lubog ug hanap tungod sa nagkadaiyang kasinatian, maayo og daotan, makadasig og makaluya, makaguol og magkalipay, kaisog og kahadlok. Ang tinuod nga kalinaw, makahatag og tinuod nga kalipay. Si Hesus, si Senyor Santo Niño, ang tinugdan niini, dili TikTok ug wa nay lain pa. Mangalos kita mga igsuon sa sapa ug sa dagat nga way pagkahubas sa kalinaw o gugma ni Kristo. Diha sa paghikap, hikaplagan unta nato ang atong dignidad o kabililhon, isip binuhat sa Dios. Nga nangandoy og kalinaw, kaangayan, hostisya, panagdait, pasaylo, gugma ug pagsabot. Sa atong pagpanaw, isip o sa kapamilya, komunidad o katilingban, nasod og simbahan sa Dios, ato untang huptan ang gasa sa kalinaw. Si Kristo miingon, peace I give you, my peace I give. Puy-an o gipaambita ang tinud-anay nga kalinaw. Sa atong pagpaambit, sa atong pagbayaw o pagwarawara, sa atong mga kamot, panahon sa batubalani, uban ang atong mga intensyon o pag-ampo, makaabot unta ang maong panalangin kanato gikan ni Senyor Santo Niño. Sama sa iyang pag-ingon sa Ebanghelyo, buot ko, mamaayo ka.
maato usab ang maong pagtugot ug panalangin. Pangita ang gingharian sa Dios ug ang tanan igadugang kanimo. Seek ye first the kingdom of God. Hikapon unta ni Senyor Santo Niño ang ato makasing-kasing ug hunahuna aron matagaan kitag kaisog. Si Senyor Santo Niño ang batubalani sa gugma sa kalinaw tuburan. Amen. Viva Pit Senyor.